Kano sa kalas nakabangan si mong bana? Wala na. Wala na. Kabalo na ba imong bana nga nagkapakamang ka Pro Leader? Wala pa. Isulti na nato. May mong gubot sikreto lang din na. Kisa imong vice gobernador? Sok Pinyol. Socrates Pinyol. Pinyol, of course. Welcome to the universe of Rocky Santino. Ikaw na di ay. Kabarangay karong eleksyon, daghan na jud kay mga mangay. O say adlaw sa gabi o say kadlawon. Karon mangutana ta. Saman kamangon kas Pro Leader o kamangon kas bana? Ali mangutana ta. Saman, kamangon ka sa Pro Leader o kamangon kas bana? Wala, oy. Nga naman, May manang ba na kaway problema? ang Pro Leader day. Ano sa kalas na kamangan? Wala, oy. Wala gyud sukat nagboto ko. Gyud nagkamang sa kwadong. Wala gini kamang kasi mo. Wala gyud. Kalas na kamangan. Wala gyud, oy. Kasi naga Lagi ba na? bana kasi kano sa kalas na kamangan si mong bana? Katurang unang to, kay karon bulag naman may wala na. Wala na kamangay. Bulag, wala na kamangay. Wala na kamangay. So dili na kamo kamang. Adil. Sa silingan di kamo kamang. Adil lang. Sa inyong balay di kamo kamang. Adil ilang gyapon. Tindog lang ka. Oo. Kung kamang Pro Leader di ka pa kamang. Kanya na may kwarta. Sige lang, basta ang importante ang akong kinasing-kasing nga pagboto. Kisa may politiko nga dapat imong butuhan. Kanang kay akin, nga kanang namin nakita kani nga mo'y makatabang sa amuha. Oh. Panahon nga nung may problema, kuan na makalingkod na, di kinahanglan man yun tabang siya, dili lang taingon bugas. Ang kayuhan sa barangay ana. Saman, kamangos Pro Leader o kamangos bana? Kabagon sa bana. Ano naman? Para mayo ang kuandagan sa pamilya. Kano sa kalas na kamangan si mong bana? Wala na. Wala na. Kano saman, gahapon, isang adlaw na gintuig. Ang tinuod lang, sa tinuod lang, supporter mi ni Pinyol og si Vice og si Madam Nancy. Wala gyud may kanang ingon nga gibayran og kada adlaw gikan pa 29 hangtod karon. Padayon gihapon nga mo suporta sa ilaha. Kung na imong kamang si mga Pro Leader, gusto ka? Na may kwarta. Okay lang, dawato lang namong kwarta. Onya, tapos, kisa imong butuhan? Ang imong vice gobernador, kisa imong butuhan? Si Kuan, Socrates Pinyol. Ngano si Socrates Pinyol man? Kay idol namo na gikan pa kaniadto ang Pinyol. Kaya nga mong ginahandom kung modaog si Pinyol og si gobernador gikan sa taas paingon sobot nga modaog yun na sila tanan kay para ang among barangay kay gikan pa kaniadto wala man wala nagpakabana sa amuha sa among karsada bisag unsa nga kwan diha. Karon pa mi nga kung modaog sila makaduol mi kay kami nagboluntary mi para sa among kandidato. Sa willing na ba ka magpakamang? Willing na, basta na kwarta. Kung magpakamang ka, maligo ba ka, dili na? Ayaw na. Ano man? Kay kung maligo pa ko, di na ko makamang. Saman, kamangon kas Pro Leader, kamangon kas bana. Sa bana kay lami? Nga naman, sa anong kayon magaglami ang bana? Ay bana good. Kung mapagkamang kas bana, maligo pa ba ka, dili na? Ay maligo jud. Maligo dyan. Nga naman. Para usang orasa gusto nimo magpagkamang buntag o to gabi o kadlawon? Gabi para bugnaw. Asa may naas gabi? Ngit-ngit. Ngit-ngit. Asa gusto nimo palong suga? Slight lang. So, kung naay mo kamang si mga Pro Leader, gusto ka? Dili ta na kay magkuan jud ta state voting ta. Kung halimbawa, naay 500, gawat ka. Ay syempre dawaton kay wa mo ko na ayo. Yan, ang kisa ba yung butuhan? Ay syempre ang akong gusto Yan, kisa yung vice gobernador. si Pinyol, of course. Saman, kamangon kas Pro Leader o kamangon kas bana? Kamangos ba na? Nga naman. Wala eh. Kano sa last nga nakamangan? Ay sig. Kano sa ma'am? Gabi. So, ganang kagabi eh. So, kung pakamang kagabi eh, ganang maligo pa ba ka, dili na? Maligo eh. So, kung naay mo kamang si mga Pro Leader, gusto ka? Dili oy. Na may kwarta? Dili gyud. Nga naman. So, kinsa imong vice gobernador sa North Cotabato? So Pinyol. Saman, kamangon kas Pro Leader o kamangon kas bana? Uya binoy mo ka manguki kayo eh. Wala na kay bana. Wala. Asa rin mo bana? Wala na. Wala na. Ang ano man nga dili na makamang si mo ha? Di na kung may mga mangon niya nga
taga politiko niya mga tagog kaayuhan amayo noon May daw. mga tag 500 si ma'am, dawat ka. O Nya kisa imong butuhan, kisa imong gabi si gobernador. Sok Pinyol. O nya, kung halimbawa na imo kamang sa imo unya, magpakamang ka? O O nya, halimbawa kung na imo kamang si ma'am, maligo pa ba ka o dili na? di na. Diretso na. Ay, bahalag singot kayo? O Saman, kamangon kas pro leader, kamangon kas bana. Sa Prok Leader. So di ka pagkamang sa bana? Dili. Nga naman, wakay bana? Wala. Wala, kung na kay bana, magpakamang ba ka? Dili po. Kisa ba na mo kamang di? Ikaw siya? Siya. Siya. Kung mo kamang siya sa imo, maligo pa ba ka? Dili na. Ligo. Maligo ka, nga maligo man ka? Para? Ramot. Para humot. Naligo na ba karon pa? Ligo na ganiha. Ganiha pa, kung magpakamang ka, unsa mang orasa mo gusto buntag, o to gabi kadlawon. BA. Gabi malipawin ba kasi kinabuhi? Dili pa yun. Luya magay ka. Saman, kamangon kas pro leader o kamangon kas bana? sa Brook Leader. Ngayon ganang makas pro leader. Hindi man bana. Kabalo na ba imong bana nga nagkapakamang ka pro leader? Wala pa, isulti na nato, may magubot sikreto lang gid na. Kung halimbawa mo magpakamang kas pro leader, maligo pa ba ka? Di na. Adi naman magligo-ligo ha. So, unsa ba yung oras mo gusto nga magpakamang kadlawon gabi o kanang udto? Maski sa orasa. Maligo pa ka? Dili na. Dili na, nakaligo naman daan, maligo na yung kadaan eh. Kung unsay nas pro leader ano magpakamang man ka? Sikreto na siguro na eh. Saman, kamangon kas pro leader, kamangon kas bana. Sa bana eh. Ano man? Wala. Kano sa kada kamangan? Dugan. Sugay na. Kung kamangon ka, buntag udto gabi o kadlawon? Gabi eh. Unsa paminaw nga nakamangan ka? Ayun. Gabi nakamangan ba ka gabi o pa? Wala. So, willing ka magpakamang? Sa kong bana. So, kung pro leader mo kamang si mo, Dili kuya. nay ko na may kwarta. Kahit na ikwarta kuya eh. So, bana jud ka magpakamang. Ui. Maligo ba ka din na? Ha? Kung magpakamang ka. Dili na. Ikaw dili ka kamang. Dili. Saman, kamangon kas pro leader, kamangon kas bana. Kawangon kus bana. Ama kay bana wala. Naa sir. So, kung magpakamang kas bana, maligo pa ba ka dili na? Maligo pa eh. Ano maligo man ka? Para umot po sir. So, naligo ka karon wala? Naligo sir. Wala. Naligo ka? Kung magpakamang ka, mag lipstick pa ba ka pareha ka anang imong lipstick karon nga sa pula ha? Dili na sir. Kaya matanggal ang gyapon na sir. Matanggal ba gyapon kung magpakamang ka? Yes sir. Matanggal gyapon. Kung ay mo kamang sa imo ha? Inanang na nga mo kamang sa imo ha? Tutok kito. Inanang na nga mo kamang sa imo ha? Gusto ka? Gusto ka inanang na nga mo kamang sa imo ha? Dili sir. Dili ka ganana na. Nya ko halimbawa magpakamang ka gabi kadlawon o udto? Gabi eh sir. Unsa na sa gabi? Sama-sama na sa sir. Saman, kamangon kas pro leader, kamangon kas bana. Kabangon sa bana. Nga naman. Ha? Ay bana man. Sa- Mo kamang di. Kamang. Kamang. Hindi mo kamang ang bana. Ikaw kamang. Ako'y kamang. So pro leader di ay. Dili. Isa lang buruganan. Na may kwarta ang pro leader. Dili oy. O nya kisa ba yung botohan nga karong eleksyon? Si Ricky Kuwa. Ang ato ang vice gobernador kasi mo botohan Andres North Cotabato. Sok Pinyol. Okay, kung magpakamang ka si mong bana, unsa bang orasa? Adlaw udto gabi kadlawon. At kano yan, alas 6 gahapon. Alas 6 nakamangan ka gabi. Ula oy! Sumbak ko. Kano sa kalas nakamangan? Ula oy, dugay na. Dugay na nga naman. Ula sa dugay na. Basig lahi nagikamang si mong bana. Bueng lai. Saman, kamangon kas pro leader o kamangon kas bana? Kamang ko sa bana eh. Nga naman. Siyempre, bana good na ako. Napa kay bana? Wala. So single ka karon? Ay anak wala. So willing ka magbinyo? Dili pa. Dili pa. Kunay mo kamang si mang pakamang ka? Dili pa. Karon sa last na kamangan? Wala pa. Nakamangan na ba ka? Wala pa. Wala pa. Muna kay partner, kisa may makamang, ikaw siya. Ako. Ikaw. Kung naay mo kamang magkinamangay mundo, sabay oras nimong gusto buntag uto hapon gabi kadlawon. Unsay na sa gabi? Lamig. Lami, diri na ta sa Gisbog.
Ang sa nas gabi? Lamig. Lamig. Nganong lamig? Kung sa nas lamig? Lami. Lami. Sa purok leader na may kwarta. Ha? Sa purok leader na mo kamang si mo na may kwarta. Dili ko kamang. Hindi ka magpakamang. Ikaw lang magkamang. Saman, kamangon ka sa purok leader o kamangon ka sa bana? Hawa ko iba na kuya. Bakit bana? Single ka? Yeah, single. Na kay uyab. Wala po. So willing ka na kung magkauyab ka? Depende sa Ginoo. Ginoo niya. Kung pangutanan ako sa imo, saman, kamangon ka sa purok leader o kamangon ka sa uyab? Kamangon sa grabe po madili oy. If something nga mangyari kung naay mangamang man nga mga purok leader, so burag di jud ko agree ana it is because nga sa law pa lang sa ato ang public act nga bawal na siya, so ibig sabihin dili jud pwede. Grabe dugo ang ilong may gala. Kung sakali na kay bana, kisa may mukamang ikaw o siya? Si Park Jimin. Nasa Korea. So ang pangutanan nako, pasensya na may gala kay wa pa ni natukhang ni akong interview dire. Kung na kay bana unsa man? Ikaw mukamang o siya mukamang? Para sa kuha siya mukamang oy. Siya mukamang niya. Una-una. Kung naay mukamang sa imo, usang adlaw ang mukamang sa imo, buntag udto gabi o kadlawon? Mas okay kadlawon. Unsay naas kadlawon? From sunrise, nice mong good kay kung kadlawon test mo pud anong sunrise magsabay. So brag nice kay siya. Nganong ganahan mang mo kadlawon? Unsay naas kadlawon? Mo ganito, bugnaw siya. Bugnaw siya. Bugnaw. Pag bugnaw, kusgan kayo? Pabugo ka balo kay wa ka try. Ikaw nakamangan na ba kas purok leader? Wala pa jud. Wala pa. Na may budget? Na may kwarta? No need. No need na. No need na ang kwarta para sa kuha. So kung gusto jud ka, no need na kung kwarta lang. Saman, kamangon kas purok leader o kamangon kas bana? Kamangon lang sa bana. Na kay bana? Wala pa pod. So willing ka magminyo? Someday. Someday. Kanya kung magpakamang kas bana, unsang orasa gusto ko magpakamang? Nice kadlawon. Kadlawon sa nas kadlawon. Tugnaw. Ay. Kung naay mo kamang kung bana si mo kamang pud ba ka kasi ha? Depende. Depende. Ay, oo na lang para fair. So gusto ka na puli-puli mo kamang. Oo. Kung ikaw mo kamang unsang adlaw nimo gusto mo kamang? Murag. Depende. Ay, gabi jud. Gabi di ka ginagudto. Dili ko gagod to, igang. Igang. Kung ikaw mo kamang unsa man kanang bugnaw init. Bugnaw dapat. Saman, kamangon kas purok leader o kamangon kas bana? Bana. Nga naman. Kay may man ang bana kay kuan kanang original nga bana. So napre kay dili original nga bana. Wala. Kapila na kamangan ay. Ay kaisa lang sa akong bana lang. Kano sa kalas na kamangan? Ay wala namang kulas naman to kay namatay naman kung akong bana. So willing ba ka magpakamang? Dili na. Dili na. Kung ay purok leader magbukamang si mo. Og Kamangon kas purok leader gusto ka? dili ko. Dili ka. Halimbawa si Alden Richard ang mukamang si mo. Dili gyud ko kay wa man ko kailana. Wala ka kailan. Si Big Soto mukamang si mo. Dili gyapon ko. Di yapon ka. Kanang kameraman na mukamang si mo. Di gyud gyapon ako kailana. Okay. Saman, kamangon kas purok leader o kamangon kas bana? Bana eh. Nga naman. Nga naman. Nga naman ay. Ano man? Nga naman, nganong kamangan nganahan magkakamangon sa bana. Dili ko. Kano sa ka last nga nakamangan? Wala akong balas balay. Wala. Asa di mo bana day? Trabaho. Kuli mo, ang purok leader mo kamang si mo. Magpakamang ka? Dili oy. Na may budget purok leader. Depende. Depende. Unya kisa may imong butuhan nya. Butuhan ba nimo tong nay mo kamang si mo tapos nay kwarta? Di dapat good ang butuhan katug akong nagustuhan nga anang dapat mulingkod nga unsa ni kaning mulingkod siya nga kanang tarong nga unsay kanang tarong nga leader. Kanang leader nga muhatag paginabuhian sa matag usa kana ang gusto nimo nay. Oo. So nay gani nga kung nay mo kamang hatag og kwarta dawaton nimo. Depende kung kuan. So dawaton nimo pero ang nasa magkasigasing imong butuhan. Ayan. Saman, kamangon kas purok leader o kamangon kas bana? Safe.
Sik, kamangon sa kwan, no? Kasabot. Di ka magpakamang sa Purok Leader? Adili. Sa Bana? Hindi po. Di pa ka magpakamang? So kano sa kalas na kamangan? Ay, wala ako nakamangi. Wala ba? Ikaw nagkakamang? Wala po. So wala juga nakamangan sugad-sugad? Wala. Minyo na ka, wala pa? Minyo na. Minyo na. Nya kung minyo ka, wala di ka manganay. Ako ba na? Asya nagkakamang? Oo. Kasi paminaw nakamangan ka. Oh, na. Nice. Oh, nice eh. Nice. So, usang adlaw ka nagpakamang, buntag o to, gabi o kadlawon? Gabi, cute. Gabi. Lami ang gabi. Lami yun. Nga naman, sa nas gabi. Lami lang, good. Saman, kamangon ka sa Purok Leader o kamangon ka sa Bana? Kamangon sa bana eh. Nga naman. Ang bana man ang magkuhan sa kuha. Kisa ba mo nagkamang, ikaw o imo Bana? Ako? Sa Purok Leader, dati ka magpakamang. Ay, ginoo ko. Na may kwarta. Di ko ano eh. Di ka na. Unsang oras ka pwede magpakamang? Kadlawon. Kadlawon. Gabi di ka ganahan? Ha? Gabi di ka ganahan? Dili ay nagabatrabaho. Ang anong ganahan ka kadlawon? Unsay naas kadlawon? Diretso tindog, muligo. Saman, kamangon ka sa Purok Leader o kamangon ka sa Bana? Rock leader na lang eh. Nga naman. Para makwenta. Wala kay Bana. Nagod. So nagpakamang ka Purok Leader? Ha? Nagpakamang ka Purok Leader? Uloy? Atik lang gani. Isa may gusto mo kamang, siya o ikaw? Dami. Dami, nga naman. Sa duha mo magkinamangay. Oo. Asa mo magsugod og kamang? Mas agidap ito. Kabalo ba imong Bana nga magpakamang ka Purok Leader? Wala. Kung naay mo kamang, kisa may gusto una, ikaw o siya? Ako eh. Sa orasa? Kanang gabiin lang kay kapoy nagadlawon. Kasi naas gabi. Kuan. Dili para makatulog. Lights off, lights on. Lights on eh, happy. Bugnaw, init. Bugnaw. Saman, kamangon ka sa Purok Leader o kamangon ka sa Bana? Ay, murag sa bana lang siguro, sir. Nga naman, Ay, murag mas ganahan man sa bana kaysa Purok Leader. o sa naas Bana? Ay, nagyod tanan. O sa klase ka naas na? Atanan basta na atanan. Kung kamangon ka, unsang orasa? Gabi lang siguro kay murag bugnaw man. O sa naas gabi? Dahil man ang udto kay init kayo, gabi na lang eh. Nakatry ka gud to? Ay, di wala pod. O sa pamino ni mo pag kamangon ka gabi? Siyempre, murag presko man sa gabi, kamangon no. Kailain pog... Kailain mo kay... Bita, magsiniryoso ta. Kailain pog init kayo. Magminit tatani eh. Purok Leader de, di ka pakamang? Ay, di ko pa kamang eh. Nga naman. Basta, bana lang ayaw ng Purok Leader. Sawan, kamangon ka sa Bana o kamangon ka sa Purok Leader? Kamangon sa bana eh. Nga naman. Kapangay to, Purok Leader sa mua. Minyo na ka, dili pa? Minyo na. So, sa oras ka pakamang sa Bana? Kanay, padug, katulog eh. Kisay mo kamang siya, ikaw? Siya. Nya mo man yung kamang, sa sunod may tabo. Kuan, matulog. Matulog ka? Oo. Igor di ka matulog. Oo. Sa oras ka magpakamang? Mga kuan ganun, padulog og tulog. Mga alas 10. Alas 10 mo na ting kamang. Ang bata na patulog. Patulogon pa ba o dili na? Patulogon eh. Kung ano patulogon mo ng bata? Makabantay pa lang na. Makatugan na. Kung sa Purok Leader na dili ka? Di ko eh. Na may kwarta. Ako na ang ilis ang kwarta sa akong bana.